sa ako ang package. Madam? Ha? Ikaw tong ga-order sa akong package? Package. Naakay kuwang na ako, madam. Ay, kikuwang si kuwang. Okay, kuwang, oy. Naakay kuwang na ako. Kay mura ko gidawnan. Itaw na unsa. Kani mapakaon ha, dili ko satisfied na. Dili ka satisfied kay na kapit na nahurot. Dili sa worth it. Dili sa worth it ha. Ayaw yung pag-inana, madam. Ang litson ako, utsumi, ang puhunan ako. Ako kay kong puhunan, anak, madam. Lechon niya puhunan. Oh, mo na siya. Hoy, madam! Gikaon na sa imuha mga bisita. Ha? Dili na ulo. Tibuok na, madam. Dako kay na akong litson. Ako lechon. Oh, tanawaran na. Oh, wala sila nalipay sige kaon kuwangan ng order. Dili siya worth it. Di siya abot ng 19K. Wa malipay nga hapitan hurot. Siya hapit na hulot. Kasi pagtuon mo sa mga nangaon, dili mo na pagkaon. Madam, dili na ko na sala ha. Ingon ka dili worth it. Malay man ako. Wala ko'y labot og imong mga bisita. Mga gagmay kaon ug dagkog kaon. Ay, nga nakay-resibo. Nakay-resibo. Ah! Sukod sa rin ko sa biyayar ha. Ah, mao di ay madam. Imo madam ha. Pangyatak na imuha madam. Pangyatak na imuha. Mao di ay nga ning order kag online. Ha? Kay madam Sa yatak. Yatak. Yataka ko rin mo na. Yataka ko rin mo na. Kaya mo diho no. Ay, mag-ayo. Tilawan mo kanina. Usay paet! Usay paet! Yung mga subaki yung baboy, dili manok. Nasa na yung baboy po, no, ha? Ikaw madam ha, sobra na yung kay ka madam. Sobra na yung kay ka madam. Kana ako pagluto di important ko na ha. Oh, Mapulis na ka. sige, go ahead. You can. Mapulis ito ka. Ako ano ka 30 diri. Bakit? Hindi mo andri mo. Ay, ikaw ha, nakalitara kasi mong pagkadato madam. Nakalitara kasi mong pagkadato. Nang yata ka madam mo. Ayaw pag inana madam ha, kung negosyante ka ha. Dapat kay balo ka siyempre negosyante. Kinala ni magkaginansya. Ayaw pag inana madam. Oh, tanawa oh. Dili Oh. worth it, dili worth it. Dili worth it. Ano pagbalingan Oh, ng Amerikana ni? oh, dili worth it. Inya, nahapit na nahurot. Nahurot. Wala man gani chicken cordon gani, wala man ginapil gani. Usa chicken cordon. Ikaw na. Ang chicken cordon mo din pasabot. Oh, kana mo din magikulintas di ay. Oh, Dili man. Kasi man siya chicken cordon. Ha? Ay, sige kuha na kay kaya ta kakasuhan biya. Oh. Ha? Akong bana biya kay kuha biya sa Aksi Buster PS kuha biya. Nagsalig di ay ka. Ayaw ka na Nagsalig di ay ka. So bayrin ko sa imong balance, madam. Hoy. Kay dili pa na fully paid. Kasi dili pulipit. Gikaw na nila, madam. Dili lagi ko mabayad lagi kay kuan lagi di way lami ang imong mga pagkaon napay sa pait tayo napay mga putas ka barato ra man kay imong kuan ana 19K akong kuan di ko mabayad sa Ayaw pag inana, madam na. Magdagot ko ni mo, madam na. maglakot na Namin adyo kay kabirahon ba? pagkaon tanaw mo imong lechon talawang murag bakti murag igsuon sa bakti murag pagmangkon gagmay tayo gagmay mo Usay pag inana, madam. Usay kagmay. Dako man imong lechon tanaw ha mano siya 19K Kaya na, dako kay na kong lechon, madam. Inyong ikaon na kong bisita. Mo dako kay kaon na bisita. Tapos panay mo. isunod niyo ang lawas aning Kanina ra mo ginaon ana. Awag ipamputos pa Baylit ko madam yung balon. bayad gusto mo abot pa ta makasuhanay pag barangay pa kunin mo di ko mabayad Ora tay mo ibayad ako madam nga Trisbel. Kay mauwa ko ka madam. Kasi baka dako ako sa ako ang puhunan ana. dili ko mabayad Sige magkita ra ta madam. kasi yung hindi ko ka-afford ko di ko mabayad kay hapra ko kaon hapra pa ko mabayaran Mao di ay. Hapra imong nakaon, hapra imong bayran. Motor pa nimo wa ka ma-satisfied nga na hurot man gana ako pagkaon ko yung ikaw gigupa ka. ako party ha gigupa ako party mas malipayon tong party nag-celebrate ko kaya bana Ikaw madam, nakabanal lang kag foreigner. Mura na kasi kinsa madam. Magyatak na ka mga tao. Ay pag inana madam oy. Kay imo pagkadato. Nakalitan na ka. Nakalitan. Tanawa imong make up baga kaayo. Tanawa imong nga lipstick mo sa ampas. Ay pag inana madam kay ha sapa kay kadiri party na nako nga mga anak ka party na nako mubayad na sila Dili mo mula. ayo go sito Mulaban ka. Mulaban mo kay amiga ninyo. ayo mo ayo po ato rin kikilaw ni kuwangan